Hello, maing adlaw. So karon na pud nga adlaw na po koy usa ka balak na akong pagabalakon. So kaning balak nag-uluhan ko siya o ang kinabuhi namo sa bukid. Ang kinabuhi namo diri sa bukid. Mao lamang ang pagpananom sa sari-saring lagot mo. Adlaw tanan anaa kami sa umahan. Ulan ug init amon gisagwang. Sayo sa buntag, sayo kami namumata ug magpatigayon. Aron sayo kaming makapainit ug makakaon. Bisan ni ana kakapoy sa lawas mooy among naangkon. Apan sa pagpugi gihapon nagapadayon. Sa lakid nga pagkaistorya kami kabus lamang ug dili adunahan. Maong kanunay naningkamot adlaw-adlaw para sa panginabuhian. Sa among pagpakabuhi ang pagpananom lamang namo ang nakatabang. Ug maoy nakasalbar sa among kapobrehon nga dili kami magutman. Lisod man ang kinabuhing mag-uuma, pero among gidawat kay palad manamo ug wa namilain pang mabuhay. Ang kinabuhi sa bukid usahay mahimo nga tinamay. Ug adunay mga tawo nga mudaog-daog ug mubiay-biay. Apan ni anang tanan wala lang namo hatagi pili. Ug amo ra usab kini nga gikalipay. Sa matag gutulo ug takna anaa kami sa mga panindahan. Makahawas kami karon sa among dakong kalisdanan nga aguman. Ug wala kami mawad-i sa paglaom ug kanunay namong gihangad ngadto sa kahitasan nga sa among kakabos pero minggiyahan ug dili na pasagdan. Ang among kinabuhi diri sa bukid dili lalim kung imong masudong. Ang among pirmi ug daling masarap bulad ug ginamos ra intawo. Nag-ugi na nanom sa sari-saring mga lagot mo. Saging, mais, balanghoy mo'y nakasalbar sa among kapobrehon. Kanunay nagkugi ra gihapon ug nagaampo ug wala nawad-i sa paglaom. Kami kanunay ni barog ug nagpadayon. Ingon ani ang kinabuhi nga bukid mo. Kining balak naguluhan ug ang kinabuhi namo sa bukid. Thank you sa always nag-support na ako. Ako din pasalamatan ang kanang always nag-support na ako, nag-view and also kanang nag-subscribe sa akong YouTube channel. I hope na padayon ako nyo i-support para mapadayon ako po din. Thank you and God bless us all. Kini kayong magbalalak. Saya Rilidinho Librando from Bai City, Negros Oriental. God bless.